Manan sa inahan sa atong igsoon, ano man tungod kay kining mga panahon na tagsara kayo nga atong ipaibalo ang pulong sa Ginoo aron sa tuyo nga mapadayag ang pulong sa Ginoo dinhi napita mao nga ang Ginoo dili gyud wala gyud niya ikahikaw ang iyang mga pulong, mga higala, mga igsoon aron sa tuyo nga dugang siyang magpahibalo nato mintras buhi pata nining panahon na atong kinabuhi wala ta mahibalo kung unsang orasa ta karon sa Ginoo so kinahanglan nga dawato nato ang Ginoo pinagi sa kaluwasan nga iyang gitanya kaninato. Natuo ko nga ang Ginoo nagabuhat sa atong kasing-kasing dinhi napita aron sa tuyo.